Gang Giveaways! PGE Ay! Nagya po tayo sa BG Mobile, no? Nagya po tayo sa Butuan City, naglibot-libot rock. So, natay winner kuno karon nga usa ka buntis. So, BG buntis girl. BG gyapon rock. Pero naglibot-libot. Burus girl. Oh, burus girl siya, buntis o burus girl BG. So, natay mo nakita galing nga target din na. Okay, naikanan rin nga sikat sa atbang ta sa dako nga mall. Oho, dakong mall diri sa Butuan City. Og naay sa bangko, nado ko sa bangko na Petro. Ano taon na gamay eh? Sige, bante. Kana di na mao. Estacio Village kuno nga bangko, branch. Naa, nakita diya buros. Totoo. To. Ay! Nah, ato kana. Tipo sukoy sunod ay. Tipo sukoy. Okay, nara. Ato sa ning pa ka nagatang dalan, dum na ditag sa Di baga. ituyok na lang ni. Oh, ale. Na sa ato lang sige patabo kay gaulan man gud sa Butuan City karon no. Sige lang. Wala po si kauban rok. Yeah, ato lang ning kuto lang. Okay, bano magkuha na tag Android tablet usa ka buok. Dayon dila. Damo duha. Oh, sulod di. Oh, nara to winner rok usa ka BG Japon. Buros buntis girl. Taga-asa nga no? Duungan na day mo. So, sa man yung gusto. Sibog lang Gusto mo kwan, alcohol na ito yung kamot. Oh, di ba? Hindi naman nun mo. Nakalak na. Hindi, ikaw na, yan lock na. Okay, napon may tubig dire. Gusto mong juice, snack? Ano sa man yung gusto? Kumplito mo dire. Oh, naitay chips dire, oh. Bitaw! Tingnan yung pangalan, si? Lingkod lang. Daisy May Floria. Okay, nara mo Android tablet, Daisy. Congrats! Unsa ganitong numero sa BG ngani? BG party list sa Bisaya gyud unsa na numero? 108! Congratulations! Sige, pasalamat sa atong mga kuan nga mga ka-BG nga nagkuan karon ran sa atong Bibo gyud. Sige, go. Salamat. Daghang salamat ni ay sa BG Party List og Bisaya gyud, Bibo gyud. Oo, imbitaha ang mga taga-tanan Butuan City karon nga magkuan na pud sila, like ba sa atong BG Bisaya gyud sa page. So mo ito no, nakadaog ko so Imbitaha, silingan ni mga. Go. mo pananaw na mo og subaybay mo sa BG Party List. Okay, so muna to, congratulations! Sinong BG girl, imong kami BG, ato. Interview na, hello. Matuyog dito. Thank you, salamat. Salamat po guys sa pag-suporta sa BG Party List 108. Oh, congratulations. Okay. Yay! Salamat. Salamat. Bye-bye. Ay, sa imo. Ay. Kita na to. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud!